Si Jose or San Jose, murag gitawag ni siya sa sinugdanan nga pakapin sa atong kaluwasan, kay si Jesus man gyud mao'y atong kaluwasan nga gitag-an diri sa unang pagbasa nga mao'y atong manluluwas, mao'y gituohan ni Abraham nga gihisgutan sa ikaduhang pagbasa nga nakaluwas pod sa pagkaway anak ni Abraham ug ni Sarah. Di man gid si San Jose mao'y naka murag tawag na to giagian sa similya aron matawo ang Mesiyas. Mura ra siya og pakapin kay mabdos naman daan si Maria sa dihang iyang gipangasawa si Maria. Pero legally speaking, si San Jose amahan gyud ni Jesus legally, pero biologically si San Jose ama-ama ra ni Jesus. Dako ba na nga role o gamay? Ama-ama ra, stepfather, sama na, gamay ra na nga role o dako? Namagay ubang ama-ama unayon pag mulistiya ang ilang stepdaughter, di ba? O na usahay dagko kay ng problema sa atong katilingban. Dili kay na dako nga role oy kung sa atong kuan karon, kung sa atong kahimtang ba, kanang tawhanon nga kahimtang. Pwede ra ginagbiyaan ang ama-ama, pwede ra ginag dili kayo mobalyo ang anak, anak-anak. Pero lahi ang kahimtang ni Jose og ni Maria niadtong ilang panahon, kay ang babae sa unang panahon basta mamabdos unya way bana, batuon hangtod mamatay. Nya kun wa ato pangasawa ni Jose si Maria, unta pagdako na tiyan ato mga 5 months, 6 months, di to kapanganak, batuon to hangtod mamatay, maapil og kamatay ang bata, di matao. Sa ato pa sa pagkatao sa Mesiyas, purting dako ag role nga nahatag si San Jose. Kay murag di gyud to matao ang Mesiyas, ingnon talang punga dinhis kalibutan, dito siya mahimong flesh, mahimong tao, mahimong Santo Niño, mahimong Nazareno kung wa pa pangasawa ni Jose si Maria. Ana. Sige, lingiyay mong tupad. Ingna og namatay pas Jesus, impierno unta ka. Ingna. Ingna og namatay pas Jesus diastiya ni Maria, na impierno na unta ka. Kay ang nakaluwas nato kanimang pag-antos o pag kalansang ni Jesus sa krus o ang iyang pagkabanhaw, o niya kay di man unta na mahitabo kung wa pa pangasawa ni San Jose Maria, di purting dako sa problema. Hinuon ang Ginoo makahimo man gyud sa tanang butang. Pero sa ato lang nakita ba sa sit up sa kalibutan. Mao na si Jose usa ka modelo. Modelo sa kaluwasan og sa mga tawo nga gustong muluwas. Gilingian na sa imong tupad ina gusto kang muluwas nako. Na gusto ka muluwas nako. Kay usahay ra ba ang ato ra gyung pangitaon ang atong kaluwasan. Pero kanang imong tupad, kanang imong silingan, ikaw baya sad maoy gamiton sa Ginoo aron maluwas na? Nya kasagaran gyud imbis makaluwas tas atong isig katao, makahatag tanilag kalaglagan, kadautan. Kumusta maron atong mga leaders nga maoy gipiyalan sa Ginoo para maluwas ang atong katilingban? Nagtuman ba sila sa ilang misyon sa kaluwasan o wa? Kumusta man? Kaya kamo na lang di balansi-balansi. Unsa may mahitabo kung ang atong mga leaders o kitang mga leaders sa pamilya, sa kompanya, sa simbahan, sa mga organizations, sa leader sa munisipyo, leader sa barangay, leader sa probinsya, leader sa nasod, leader sa legislative branch, leader sa executive branch, leader sa judiciary. Iapil na lang sa natong leader sa ICC. Nana. Unsa may timailhan nga sila nahimong manluluwas? Ang pinakauna, sama ni San Jose, mutuo sila sa pulong sa Ginoo. Ang pagtuo mo'y makaluwas. Matod pa diri sa unang pagbasa, wa mahimong balaan si Abraham, wa mahimo ang kaluwasan tungod sa pagtuman sa balaod. Kanang atong pagsigig tuman sa balaod nga mo'y gilalisan ron sa atong mga lawyers kung duna bay legality ang pagkaaresto ni President Rodrigo Duterte o ang iyang pagkapriso karon didto sa The Hague nga prisuhan sa korte sa ICC, naa bay legality, valid, valid ba to or invalid? Balaod na. Kung ari ka maminaw sa anti Duterte, valid. Ug ari ka maminaw sa pro Duterte, invalid. Kinsa maroy atong tuhuan ani nga pulos man sila na ay rason? Kanang impeachment sa Vice President nga 9 hours ra more or less didto sa Kongreso, valid ba na or invalid? Balaod gyapoy basihan ana, maglalis gyapon. Kanang EJK nga gi-accuse ngadto ni President Rodrigo Duterte sud atong mga 8 ka tuig niyang gi-accuse, 2011 hangtod 2019, valid ba na? Unsa na, culpable ba siya? Crimes against humanity ba na o hero of humanity si President Duterte? Ang mga anti-Duterte, crime against humanity, balaod gibasihan. Arisag ka sa mga pro Duterte, unsa man sad, hero of our humanity, of the humanity. Unsa may hay man yung tuhuan na? Gilingay mong tupad. Ingna unsa man ka, anti o pro? Ingna ko, no? Ingna unsa man ka, anti ka, pro? Oh, na. So ang una gyud, ang una, kanang mutuo ta sa pulong sa Ginoo o sa balaod sa Ginoo. Ug unsa may balaod sa Ginoo? Sa may balaod sa Ginoo? Higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Ayaw gyud pagbuhat og butang nga para lang sa imong kaugalingon. Mao to si Jose, ni aksyon siya ka self-centered. Matod pa sa atong ebanghelyo, pagkahibaw niya nga mabdo si Maria, ni aksyon siya og lakaw. Pero gitawag siya buutan nga tao na at least napay degree of care sa iyang isig katao. Dili niya gustong pakaulawan si Maria. Na, naa pa na ni San Jose ba? Nga pero nakaingon gid siya, unfair gyud kay ni. Mao na nga ako na lang yung biyaan si Maria, pero hilom lang aron dili gyud nako siya mapakauwawan, kay ang sakto gyud atong buhaton ni Jose, i-report man unta to niya sa authority, kay siya man maoy dunay gitawag og gibati nga inhustisya. I-report gyud to sa authority, pero si Jose hilom lang. Nindota untag mao nay gibuhat sa administrasyon ni President Marcos, no, nga may bagyan tang i-report sa ICC, pero hilom lang ta. Kita lang dinhi ang mag-process gyud sa atong nasod. Di na lang nato i-appeal-appeal ang foreign courts. Nindot unta, no? Kanang ato pina San Jose ba? Kanang solve it in yourself. Solve the EJK in our country because we have a very functional justice system dinis atong nasod. Mao na nga importante kaayo ang kinaiya ni San Jose, kay si San Jose nagtuman gyud sa sugo sa Ginoo: "Love your neighbor as yourself." Sa dihang si San Jose nakabati sa sulti sa anghel, "Ayaw kahadlok," kay kanigong mahimutang self-centered, hadlukan man ta. Daghan karong ni Akyos nga kini kunong gibuhat nga gipadala si President Duterte ngadto sa ICC aron didto i-confine. Kahadlok kuno ni sa atong mga present nga mga leaders, kay gusto silang sila na gyud magdumala sa Pilipinas nga wa nay makailog niining ilang gahom niya, kay ang mga Duterte kuno mao may makailog, ingon sila. Nahadlok ang atong mga leaders karon, kani bang gitawag nato bag mga political competitors nila. Yang lig-o ni nga competitor da, ato ning tumbahon dili sa eleksyon, gamitan ni nato sila og rejection, ginamit ang balaod. Mao nay self-centered nga mga leaders or self-centered nga tao, kana bang di ka makig makig sana duwa nga patas imo o sa silang piangan. Inomdom ko ana nga dunay gipatay sa tarian tungod kay gihiluan kuno ang iyang manok. Kana bang inigsabong kuno ba, naa ba na kamo mga manariay nga ni aron dinhi na ana nasa kuno usay ana kanang usa na pick on kunong pako, inig hikap o tiil nga ay ginagpahikap pa, kahikap na piangan ng manok nimo. Dili ba patas nya? Unsa may patas unta nato kana mang eleksyon? Mo na ilang analysis sa uban nga nahadlok mo nang gigamitan og kaning rejection, ginamit ang puwersa sa kaning balaod. Mo na kanang balaod di gid na makaluwas. Unsa may makaluwas? Pagtuo nato sa pulong sa Ginoo. Si Jose, pagkadungog niya sa pulong sa Ginoo, iya nang gibaliwala ang iyang kaugalingon ug mi adto siya ni Maria ug gipangasawa niya si Maria. Gihigugma niya ang sitwasyon nga dili nindot. Mo na mudayeg ko ni President Duterte kay niingon siya, "Ako ning atubangon." Ani ana ni katong pagdayon niyang sakay sa eroplano, hangtod karon mao man na iyang gisulti, "Ako ning atubangon." Gani pagka-istorya kuno nila ni Vice President Sara, nagka-istorya naman sila didto physical. Ito amaron sa Netherlands si Vice President Sara taron magka-istorya gyud sila sa iyang amahan. Ang sulti gyud ni President Duterte kuno, niingon nga uli na ngadto sa Pilipinas kay duna kay trabaho didto isip Vice President. Pagtrabaho didto, ako ning atubangon. Ano ba? No, ano bitang it's a long, ang sa tingon niya, it's a long legal proceedings. O mo na long gyud kay hearing sila atong niaging adlaw, sunod hearing unya pa man sa September, no, sa to September 23. Oh, karong tuiga atong iyampo nga madayon. Basig i-postpone na, butangan na sa naglaing 2 ka tuig. Long legal process kay anha man duwa diha sa legal na ako na assign man kog prisuhan for 5 years sa atong archdiocese. Naagi na nagpundo diha sa prisuhan nga tag napo na katuig na gani, 15 katuig, kay wa pa gyud mulihok ang ilang kaso kay sige lag ka postpone. Ma-postpone karon, sunod tuig na sad ang hearing. Na gani uban, ma-postpone karon, 2 na sad katuig ang paabuton, una na sad ang schedule sa sunod nga hearing. It's a long legal process. Gidawat na ni President Duterte. Congratulations, Mr. President, kay imong gidawat ang dili nindot nga dawatonon. Pero ang ato dinhing mga justices, Ang atong mga legal nga mga anti-Duterte nga mga leaders, di gyud sila mudawat sa naong ni President Duterte, no? Kamao sa ta silang maliwat ni San Jose nga mudawat ba, papulion diri si President Duterte ug atubangon nila dinhi sa atong korte, anhi dinhi ang duwa. Unta mingon sila, "Ah, dili patas, basta nias ato may didto kay way maka-influensya na." Naunsa na hinuon na ang patas nga duwa nias ato? Ngano man kay ang nagkiha ni President Duterte, ang nagbuot nga maingon ana siya nga mapriso, ang present administration nya. Dili na hinuon na patas, dihado pa gani si President Duterte kay matod pa niya kuan naman siya, ordinaryo naman siyang tao. Unya dili na noon, mahadlok na no ka kay dili patas nga di man pabor ni President Duterte ang atong administrasyon karon. Di naman sila unit team, may tatog padayon pang unit team kay patas dili makaingon ta kon ang og ang nag-accuse ni President Duterte anti-administrasyon. Unya si President Duterte ug ang administrasyon unit team gyapon, pero karon di man. So unsa may nakaingon ana nga dili patas kun anhi dinhi? Dinhi gid nato hiringon. Tinuod dili na siya sayon. Kana bitang moatubang kas naong sa imong kaaway, dili sayon oy. Ngilingi ay imong tupad. Ing na okay ra ka sa akong naong, ing na kono. Dili sayon. Pero kung maliwat ta ni San Jose, kinahanglan gyud nga ato ginang dawaton. Be kinsa dinhing mga asawaha, sugod karon moingon na gyud ka nga ako na gyung higugmaon ang naong sa akong bana, din agyod ko magyaw-yaw ug magkusmod niya. Taas ang kamot. Nga tan-awa. Awa. Di jud lagi ka kahigugma as yourself. Ngano man di kanang imong self di ay maglagot di ka sa imong self. Matod pa ni Kristo, di man jud ka maglagot sa imong kaugalingong lawas. Mo na ayaw sa kalagutin ang imong sigkatao. Na karon bitaw magsigig ingon ang mga pro Duterte, bisan sila si President Vice President Sara hasta President Duterte, ayaw gyud mo paghimo og rebellion og magrally mo, must be peaceful rally. Ngano man maluoy tas atong nasod nga magkagubot. Gihigugma nila ang atong nasod. Kanunay ginang ibungat ni President Duterte, "Kining akong gibuhat para ni sa atong nasod, para ni sa inyong mga anak ug akong mga anak, para ni sa kaugmaon sa atong nasod." Nakahinomdom ko kadto bitang pag nangumpanya pa ni ang si President Duterte pagka presidente, inig abot niya sa rally, ang una ginyang buhaton, iyang hagkan ang atong Philippine flag. Iyang hagkan ba, igdayon niyang sulti. Unsay naa diha sa atong Philippine flag? Unsay naa diha? Kamo kibaw? Daghan ba yang napriso ana kay wa mo anas kamot pag pagkanta sa pambansang awit? Wa mo ana ba? Gi, ki, kiha. Unsa may naa ng atong Philippine flag nga hagkan kanunay ni President Duterte? Naay word diha nga nindot kaayo. Ang atong soberenya, ang mamatay ng dahil sa'yo. Sinanga na, ang mamatay ng dahil sa'yo. Mo na nga niingon gyud si President Duterte, "Ay ko ninyong dad-a ngadto sa foreign land. Dinhi ko kasuhi sa ato, dinhi ko prisuha sa ato, kay gusto kong magpakamatay para sa atong nasod." Pero kay tuwa man sa gida dito, iya lang gyapon ang atubangon ang mamatay ng dahil sa iyo. Ano, ano? Gilingi ako ng imong tupad. Inanaa ka anang prinsipyo ha nga magpakamatay ka para ning atong nasod. Ingna. Si San Jose nagpakamatay para sa kalibutan. Ngano makaingon ko nga nagpakamatay si San Jose para sa kalibutan? Tungod kay ang iyang Giangkon nga anak o gipanalipdan nga anak mao ang manluluwas sa kalibutan. Iyang gihurot paghatag ang iyang gugmag pagtuo niining maong bata og sa inahan niining maong bata, kay nahibaw si San Jose nakataya dinhi ang kaugmaon sa kalibutan, ang kaluwasan sa kalibutan. Mao na ato sad unta ng puy-an ug ang atong mga leaders, labi na gid ning atong administrasyon karon, duna untay pagbati nga sama ni ana nga ang ato untang pagtan-aw ni President Duterte nga sama unta nga siya gyud kauban nato nga Filipino, kauban nato pagluwas sa atong nasod. Og ang ila sa untang panig ni President Duterte, nilang Vice President Sara, magtan-aw sa unta niining administrasyon nga kauban nato sa kaluwasan, kauban nato nga Filipinos. Kay kun wa ta anang panghuna-hunaa, maglisod tag sulbad aning atong problema. Kung ang atong tan-aw enemies, mabungkag ining atong nasod. Parehagod sa pamilya, mga saba man ang papa or ang mama, manglatos man ang mama o ang papa, pero ang ilang paglatos tungod kay kauban ka sa atong pamilya. So dunay limit, dunay purpose. Dili kay para lang gyud ka akong bunogon, para lang gyud ka akong patyon. Kana bang mubuhat ko ani bisag sakit kay para ni sa atong nasod, para ni sa atong pamilya. Ug ikaw ug ako, kauban ta niining maong kaluwasan.